Giwa ning mga insidente sa pagtayog sa yuta kapin sa gatus ka mga residente sa Barangay Tapul ug Barangay Haklupan sa Talisay City nga anaa sa fault system ipaubos sa earthquake drill kausa matag quarter. Ani ang report ni Fem Marie Dumabo. 12 ka tuig na karon sukad na batyagan sa pipila ka bahin sa Sugbo sama sa Talisay City ang 7.2 magnitude nga linog nga ang epicenter anaa sa lalawigan sa Bohol. Nabatyagan usab sa Talisay City ang kusog nga linog Setyembre 30 nga ang epicenter anaa sa Bugos City. Ug neto usab nga Biyernes nga 7.4 magnitude nga linog sa Davao Oriental lakip na October 6 nga alauna sa kadlawon nahitabo ang linog diha sa Bugos City. Tungod sa sunod-sunod nga mga pagtayog, pipila ka mga school buildings off limits tungod sa pagpangliki. Sa dakbayan sa Talisay, misubay ang fault system sa Barangay Haklupan ug Tapol. Tungod niini, gipaybaw ni Alvin Santillana, Pangulo sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga ipaygahin ang quarterly nga earthquake drill sa duha ka mga barangay. Aron pagpahinumdom sa mga residente sa kapiligro niini. Nagbutang og mga marking usa ni sa duol sa fault system nitong Hulyo tuig 2022 pa. Gilinyahan ang asa gyud ang fault ni Agi, and then ang katuong mga tawo nga naagian anang fault line, gi-prepare ta na sila, gi-drill ta na sila earthquake drill aron makaibaw sila unsay buhaton. So nag-evacuate sila and then nag-assemble sila in one area wherein sila may accounted tanan. Mas subsub pa nga information drive ang gihimo sa Talisay CDRRMO sa mga angay buhaton ilabi na kun mahitabo ang pagtayog atol sa kagabion. Laki po sab kini sa gibansay sa mga community first responders sa maong mga barangay ang kalabot sa pagresponde kun adunay linog. Area nga within 50 meters from the fault line mao toy atong gidrill. Kay possible if na ground shaking anya ang nilihok ang diri epicenter diri sa Talisay nga fault line, andam na ang atoang mga katauhan nga naa dinha nga maapektuhan. Wala ra kay ko magproblema aning sa atoang residente nga naaron sa atoang fault line because every now and then maapil sila sa drill sa atong schools. Uban ni Godfrey Lien ug Rod Prado, Fem Marie Dumabo. Balitang Bisdak.